Napatay sa kapulisan ang usa sa mga sospek nga mismong nag-itsa og granada nga gikasamad sa 22 ka tawo samtang nagsaulog sa pagsugat sa bagong tuig sa Matalam, Cotabato. Ani ang report ni Efren Mamak. Alas 12 impunto sa kadlawon niyadtong Huwebes. Diyang nabulabog ang mga residente kinsa nagsaulog sa pagsugat sa bagong tuig human dunay nag-itsa og granada sa Purok Ipil-Ipil Barangay Dalapitan, Matalam, Cotabato kung asa miabot sa 22 ang samdan nga sagad mga kabatan-unan. Hinuon sa gipahigayong hot pursuit operation sa kapulisan batok sa riding in tandem suspects, natunton ang address sa 40 anyos nga lalaking suspect kinsa mao kuno ang mismong naglabay og granada sa Purok 6 Barangay Kilada sa maong lungsod. Apan diyang arestuhon unta sa PNP, misukol matud pa kini, mibunlot matud pa kini sa iyang pusil ug namusil sa mga mudakop nga PNP personnel. Nakalikay ang kapulisan ug nabaslan ang maong suspect ug napatay. Na-recover gikan sa suspect ang usa ka caliber 45 nga pistola. Sa karon padayon ng hot pursuit operation sa PNP sa rider sa mong motor nga gisakyan sa mong suspect. Ginakuhaan pa og pahayag ang kabanay sa suspect. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.